daya. Ako si boss ako eh. Pastar ako rin. Ako tawagan si boss eh. Pastar ko ba? Hello, boy. Saman boy. Pastar ka na boy? Hello boss. Na ako din boss. Pastar ko boss. Ano ko? Pastar ko din eh. Saman. Oh, sige, andaman ka galingon boy ha kay padung nag imong ano na boy, tirahunon boy. Sige boy, pagandaman na boy. Ako boss. Nakapastar ako din boss. Nya, unsa may pila man akong sildo boss. Oh, boy. Kita ka ng driver boy. Boss, di na boss, kita ako driver boss. Sino na ko ni boss? Karon putik gipawong man. Hello boy. Man gipawong man mo boy. Kita ka ng driver. Ako nang igsuon. Kanang gasakay mo ano tirahe. Tabo ka dako nagatraso no tirahe nang gasakay. Uha is ni pira. Tay. Okay na boss, okay na boss. Patay na boss. Ang gasakay boss. Pira isuon boss. Ay. Isuon. What the fuck? Boy. Nako ipatiran mo lain boy. Kita ka ng gayilo boy. Kabuang ka na. Mukod batot dua. Motos mo. Okay boss, okay boss. Diara boss, kapagtas gihilo boss. Tirahan ako ni. Hindi pahong mo di ay. Aho nang igsuon boy. Diya kanang kasunod ana boy. Kanang kasunod. Birahe boy, uhi boy. Kay dako kayo ko hatag nimo ron. Mana lasa na nga misyon nimo. Oh, sige boy, sige boy. Okay boy. Anak boy. Good. Boss, okay na boss. Sulban tanan imong problema boss. Kasi tanan imong gisuon ako. Patay tanan. Inshot. Upa. Okay. Hi. Okay. Hello. Hello boy. Oh, dali na boy. Dali mo 500 carry boy. Dali na. Oh my god. Wow. Okay boss. Budalo ka diha kay mana akong pan. Imong gisuon ako. Ay hindi ha basi scam na. Okay naman ka misyon nimo. Igo mo ka. Ah sige. Dali na rin. Ay pagdugay-dugay kay ordi ni gastong tagay. Sige. Aw. Boss. Basta ako li, masugon bod. Higchat tanan. Upa. Kumito tanan boss. Tung duha ka. Ngan, sige. Budalo ko diha boss. Ate na yaw te. Oy boy. Boy, boss. Congrats boy. Uy, problema boss ay. Okay naman ka boy. Igo ako itong mga gitar-kit mo. Igo tanan boss. Bunak. Nasapit ko boss. Dara imong kuan kuya. Sama na. Kani boy. 250,000 na boy. Usa ka tawo. Basig lang ni boss ha. Usa ka tawo 250,000. Salamat kayo, boss. 100. Additional 250. Salamat, boss. Tanan. Boss dili ka lang ako boss. Ipon boss. Salamat ay boss. Okay boss. Uy, mo man gisuon ni busing oh. Kinsa kay katira ni? Ang akong tawagan si busing eh. Tandang tawag sa pagbuhat tigod. Dai ko ni nga. Oh. Taman. Lo boss. Nakita no mong ano na ba igsuon na ano ngani na batay man ni. Sa nagatira ni dai. Headshot man nabunahan. Duha kay igsuon mo patay puro. Nalabyan na ako nagkasada ha. Batay boss. Sige gipay sugor mga tirahan ni dai. Mao ba boy? Kay unsa man nga nawag nako dili sayang mao unta ni nako ihatag imong premyo pa additional unta ni nimo. Chika. Unsa ni boss? Palpak man ka ahong mga igsuon nimo Kasi ba pa kay higchat tanan tunay ko higchat tanan. Oh. ahong mga igsuon to gipatay nimo. Put. Ako ka katraso nako boy. Kay football ka boy. Ano boss? Ang kumpleto man tanan Ahong igsuon gipatay nimo. Ing tawag mo sakit man. Imagsun to di ay. Kakawa na hawan ang minaborda. Ako kay katraso no. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Hi! Mga gwapa. Sa aming video.
you. Salamat sa support. Oy, shout out day ko sa mga hingtanaw sa mga video ko lang ada. Oh, pablo. Mana. Tignan, nakatatawa. Oy, dahil salamat sa si Sige, punta sa spot. Darag news na mo bagong member. ano mo. Gusto mo magpa-shoutout, comment lang mo kay shoutout mo ari din. Oh, comment lang. Comment. So, hi Boy Tapang Junior. Thank you sa mong pag-comment. Labili, Lukmayon. Ako na itong bae, Char. Ako'y uyab. Shout out din mo Gagawin labi, tanan. may look lang. Lukmayon. Look mayon. Sa'yo? Look mayon. Lokmayon, shout out kay Lokmayon. Hi. Hi sa imo. Shoutout ko ni GR Batak. Salamat sa load. Oy. Giga 50. Salamat. Salamat kayo. Thank you. Sige na.